Anyat masidangay, nanang. Day taman nay, nagprito ak iti ikan, kan nagpinakbuta. Karne ngay, apehang kayo nga nagluto. At damot tay nabati nga adobo itay aldaw. Ay, dahil langan ti sidaak. Ado ti kanak no karne ti sidak. Agsida ka mo't iti ikan Pasig akarne ti sidsidam. Iso anak kalukluk magda. Agdayet ka man. Kasano nga damang ngayat kin ka lalaki no kasta ka. Ay, nahanyo ka di nga isi-isi ang dati pamagik. Tadagpan-panta siya ito nga pamagi. Mabati ka. Sino ko mati mailawan mo king kangay? Awanin, babakitan ka na balasang. Basta makigtut kayon to no iawit ko jay boyfriend ko. Makiasawa akon iti mabiit. Kit para makita anak ka. Kasi ka nakasagana ka na makiasawa ara. Wen, ready akon ngam urayhantan sa pay nga agkasar niya. Agbuy-buy friend kan gargar friend tapay lang. Ta-enjoyan tapay ti kinabalasang kan kinabarota. Katuwa na. Ken Maisa, awan pa'y mo't lang ti nakasagana busbusin tang agkasar no bilang lay. Ha? Apay awan urnong mo, Jire? Awan tabasit mo't lati swildok iti pagtrabaho. Anya trabaho maya? Kwa. Maki-extra ak lang iti agduduma a restaurant. Ay, sige, hangabalin. Hanak matkit di nga aganat nga maikasar. Basta iawid ka iji balay me niya. Tapno maam-amuda ka dagiti parents ko. Sige, ara. Tatang, iso ni Jire, dagbalin to nga asawa. Naimbag nga orasyo, tata. Agmano Agure kaya. Ara. Mano itayan tay kilom? Apaya nga data kilo ti damdamagan niyo. Manut kilom ko na. Nasurok nga 100. Apaya. Sika ngay baraw. Manut kilom? Ha? Kwa. Idi na odi ang nagkilo 45. Tsak amo itan Ta medyo nagdayet basit. Ha? Ay saps. Iti kasta pambagin. Agkay dahit ka baylaay. Wen tata. Tayo iwasak dagiti natataba amakmakan. Agpalok magkaki di abaraw. Tanay, kaslasaan ka may bagay iti anak ko iti kasta langam. Pasensyakan baro ka. Saan ka kumaamaw upay, Wine? Ngam ipagbaklaan tagpaysaw. Tano ka sano ti kinalukmag to'y anak ka. Isumag ti kinakutong mo. Di kan sama mangmanganan baraw. Mangmanganak mo, tata. Pasaray agmerinda akpay ti mamidwa No kwa? Talaga la siguro akas ti kababagi. Ha? Apay aya nga problemaan nyo data kinakutong ni Jiri. Kaslasaan kay nga rog ngagbagay anak ka. Ay nahan ngamin nga data pa magitikit-kitaan nyo. Han nga balitag pakutong akto tapno maipatas ti pamagimi. Agpakutong kan sa ara. Tapno dida ibaga asaan tangagbagay. Han nga tanga baliktad, Jire. Si kaati agpalok magtakamatam dato'y pamagik. Ha? Si kaati agpakutong ara? Narigat pa'y matagpakutong. Mabalin siguro ang ininutak. Hang ko nga biglaan tabaka agsakit-akit di. Wen, pastarugya mong dagdayit. Ay wen, kasano nga ara? Jak mutin ka ba ilan ti maisinakin ka? Jak pa'y lagawit Kat ada kanyam ano ito'y kan balay nga agihan. Ha? Ngam, di tapay mo't nagkasar. Amang ano agungat dananang kintatang mo. Haan, taing baga kanya da nga awan pa urnong mo. Amo damat nga awan kwarta ta. Ibagam tungarot ka dakwaga. Nga agnaid akong diti balay. Wano? Ijay balay mi tipag naidan ta. Baka ado tinauyaw ijay lugar yo. Uyawan dan to kay diti kinalokmag ko. Sapay kasursuron ko ti mauyaw. Dumanugak no kwa. Ha? Isu nga uray ito'y tan nga agihan. Pipya ito'y taman mano tinauyaw nga tatao. Gatala Sika nga ron ti makaam mo, ara. Napanan ni Jiri bagay.
At dayjay kusina, agin inaw. Day, apay nga isuta agin inaw. Katrabaho ti babae day ta. Di ko maanak ta aginaw ah. At dayjay silid dayjay anak mo, agil ilad. Ay, nagloko day tang anak mo. Andirin nan sa amot asawa na. Apay aya asap sa pulong ni Jiray lakay. Nakasaritak ni Isko aka nakakitay. Agsapsapol da kano iti kadwada. Ta kurang da pa iti 5. Agkontrata da ngagkabiti iti kalsada. Ibagam to ano madamdama. Urayom amalpas nga ginaw. Ay, adamot aramidik no bigat tatang. Jak makapan iti bagbagayo trabaho. Ha? Apay, anyat aramidem baraw kwa. Aglaba ka dagiti murang tayo tatang. Ay na. Ay, bayam ani arat yung mga ngaramid iti dayta. Siya kon tatang. Kaalaak ngamin taglaba. Agdalusak tupay, kun agdaitak. Nakitak namin ang nagado ti pisang dagiti kurtina yun ito yung balay. Kun oray tay up ti sofa. Nagdakkel ti pisang na tatang. Daitak amin dagijay. Ha? Jire, ayat mo ti sumurot ka ni angkal ko. Ada ngamin balay nga kontrata na. Karpentero ni angkal ko. Anyat maaramid niya ara. Kat agbalin ka nga helper na ah. Agkiwar iti semento para bunag kasjay. Ay, pasensyakan ba kayo? Ngamjak ka ba ilang dagita trabaho? Ha? Naimbag no para luto kun para inaw ta isaw. Hi, ape, han mo pa nga napadpadasan tinagubra iti kastaya? Saan pa'y ara? Awan experience ko iti kasta trabaho. Ta saan ko hiyang dagita. Anya? Sa anak na iruam iti nadagsin na trabaho ara. Kat anya langan nga ti trabaho am. Kat agluto aginaw, agwalis kin aglaba, uno agdait kasjay. Anya? Napili mo gayam iti trabaho yung manugang tabakay. Saan napili? Di na kanu kabailan tinadagsin at trabaho. Saan siguro nairuam Ay sos, kasano daytan ngay. At tangarod sweldo ng aglutaw. Kas kada aginaw ka nagwalwalis lahat. Nakapsot siguro nga agtrabaho itinadagsan. Tani, nagkutong nga road. Ay, kasano daytan ngay. Ala, ipamanihog lang arudon ti tricycle tayo. Naimbag dayjay tasan anadagsan at trabaho. Naimbag ano ang muna ti agmanehaw. Katsuruan na Amon to pa'y ni ara, isunto lagi ding. Jakmut amot agmaneho bakit? Kat ibagbaga ni tata nga ibiyahe ka no yung tricycle da. Kat kas ano nga rod datangay? Kas ano nga maadaan tayo ti kwarta nga inuhang ka nga agtrabaho? Jak amot agmaneho bakit? Wi, anya mat datangay? Han mo nga amo ti ag-construction. Han mo nga amo ti agmaneho. Han mo nga amo amin. Anya langan damom, ag-inin na ako nagwalwalis langan. Pasensyakan bakit? Marigata nak ngamin at talagang agtrabaho itinadagsan. Ay, agpalok magka ngamin Mangan ka iti ado tapno lumukmag ka. Agpapigsa ka tapno makatrabaho ka itinadagsan. Basta saan ko ahiyang dagita trabaho bakit? Iso pasensya ka la kuman. Ayan Jesus iti tricycle yo tatang. Apay, papanamanin ara. Inakman kiti agpasada tani, awang kwarta me. Ha? Sikat agpasada, anak kaw? Wen anmat nga kaya ni Jerry tag-drive. Isu nga siya kuna. Awan ano hanak nga gunay, hang kami nga maadaan iti kwarta. Kaba ilang mga rod ti agpasada? Wen, nalaka lang data. Ay, masadutak kumaangam kapilitan mat ngamin. Han kanong mat ngamin nga makatrabaho iti nadagsan ni Jerry. Isulangan ati para balay ta siyak tagpasada. Ayan na ti mapana-tricycle. Ay, siyak manong, dato'y tricycle ko ti Nix. Ha? Ne, agman-maneho ka ading? Babae ka man. Ne, apay gaputa babayak, hangko nga kaya ta agmaneho. Kayak, ha? Ha? Sige nga rod. Pakitulod na kijay balay da ulit aganya. Arkilain kan.
Tamasikuranak nga agura iti pasahero. Ay, o sige, manong. Mayat samot no agpasada ka anak ko. Hiyang mo. Ni, bagkunaan nyo mat nanang. Kumutkutong ka ngamin anak ko. Mayat gayam no agpasada ka. Kasano katyak masangot ag merienda no agpasadak. Nangruna no adu ti pasaheros. Pumintas ka pa'y gayam no kumutong ka anak ko. Rumwar ti kinapintas mo. Oh. Ha? Ay, aya. Kat mayat ang arod. Ada nga minan exercise ko. Hanan nga kasla edi. Para ba kayo? Nanang, mangantayon. Nakaluto akon. Kat anyat linutom nga masidangay jire. Tay paboritom abakit. Pork sinigang. Ay na, makapabisin. Mangantay ang arodan tani, mabisin ako na yan. Yabang lumanan ti ulis ta abakit. Linabaam ka di manay? Ni Jerry tinaglaba. Linabaan na amin nga ulos. Supot tipungan, kurtina, kun amin amureng tayo. Aya, nagbanglo pa dito kwarto ta. Nagdalaws. Isog tinagdaldalos itay. Manipod adda ni Jerry dito'y balay. Naurnos ti balay. At iwan na pa ni Ara nga agdalaws. No agdalos ni Ara, sinsinan. Ngam ni Jerry, nakaurnos ka na banglo ti balay. Una, tapunasan na amin asuli to'y balay. Maikat pa'y amin atapo. Kasta siguro at talaga tihiyang na trabaho para balay. Una, nagagatmat nga agdalos. Aglaba, kat agluto, kas kadaginaw. Naksayan pa'y nga ron ti trabaho dito'y balayon. Ikit mayat abakit. Isa na bale, taawan bisyo na. Kan nasingpit mat. Ayos daytan. Una, narigat mo't no pilitan tayo nga agtrabaho itinadagsang. Amang ano agsakit, makabasol tayo pa'y. Sana bale, tanaasikaso kin ni Ara. Idasaran na pa'y iti kanan na. Itimplaan na iti kapina. Kurang nalasubwan nanjay anak ta. Sika ka din ti sumarunong agkarga, Ara? Ay, haan pa'y manong Ramon. May kalima akpay lang iti pila. O sige, urahin kan ading. Ha? Kat ada kanyam data manong. Mabayagan ka ano, urayan nakpay lang. Arkilam nga minan ha? Sa anak magkiting agdardara sa ading. Iso nga ayos la eh. Amom, ading Ara. Sumiksiksi ka man. Kimutong kamatan. Ha? San lakas ididamo ang nagkita ta. Nalukmag kay di. Ngamita, kimutong kamatan. Napintas gayam ti pamagim no nakutong ka. Ay, thank you, manong Ramon. Ay, tinasayat. Hinta pa agmerinda bit. Pangururayan ta iti pila. Wan libre lakit di. Wen, siyak ti makaamukan ka, ading Ara. No kasta. Nagbakasyon ka lang toy. Wen, tam makauma mo ti dya lugar mi. Makaboring ija. Eso nga, imaliwak sayak man pa. Kat imbag man ta ito'y lugar mi tinapili mga pagbakasyonan. Wen, ta daulitag ko ditoy. Eso tinakigyanak. Kasta gayam. Atan samot asawa mo na ading. Amang ano ada makakita ka data dito. Kat ipulong data kadakwada. Ada kaliblib-in ko nga maupo payak. Abay, sa kaling. Sa duot no trabaho ti lalaki. Tila ang paggagatan na kat agluto, ag-inaw, agdalos, kan aglaba. Hana nga kaya ti trabaho iti construction. Anya, apay ngay. Wano talaga asadot. Hangko amo kastamat nga rod ti atap ko. Baka agpampambar lang. Sigurado day tading. Ay, narigat nga asawa ti sadok. Wan nga rod. Siyak nga rod agpaspasada kat iso na ti para balay. Ay, awa na. Kaasi ka lahang Ara. Agpanunot kan, tanas hapapay.
Di kay sapay mo't nagkasar. Wan ataawan kwarta na nga busbusan mi nga agkasar. Kasano mat ngamin nga makakwarta kathan mat nga makitagad. Iso nga kapilitan nga siya ti manggad tap na da kwarta mi. Kaasiga mo da, Ara. Ay, no siyak ti maasawam. Dak kayat ngagtrabaho ka. Ha? Aywan, baro ka pa no adan asawam. Baro akbayading. Dak mo't masarakan ti babaya para kanyak. Ngam itat na nakita kan. Kasla kayat kun ti mga asawa. Iso na lang ta adamot din agtagikwagen ka. Ay, kwa. Mabalin ko mat nga si na anda jay. Ta, 1/4 lang ang tinabate nga panagayat ko kanya na tata. Ta naupayak nga perme. Tahan mat nga agtrabaho iti nadagsan. No kasta, palubusan nak nga agaram ken ka? Katuan, awan pa'y ba't nangikasar kanya? Iso nga, mabalin pa'y. Ara, api anak ka masuot ka. Ada ka di problema? Wan, ada. Si kati problema. Ha? Apay ka di, Ara? Hangkan nga ayatan. Iso nga gawit ka ni Jebalayo. Ha? Apay ngay? Sorry nga talaga nga napukawan ti sigud nga panagayat ko kanyam. Iso nga agsinatalangan niya. Anya? Apay ngay, Ara? Di kala na asyan kin ni Jerry. Sininaamatan awan gap-gapo na anak ko. At dagapo na, nanang. Dakal ti makagapo. Anya ko ma, Sadot, han nga agtrabaho. nagagatmut ngagtrabaho dito'y balay. No ito'y balay, ngam no trabaho itirwar kat nagsadot. Awan ano kas jati pa kaya sawak. Hanga dumuras ti biyag me. Kan adatap ko nga bakla da jay. Anya, pagkunaamang, Kasano kathan nga agtrabaho iti nadagsan. Trabaho ti babae iti kayat na, di bakla. anya, Han nga balay tahan kami mat nga nagkasar. Han nga narigat ti panagsinami. Agawit ni dya lugar mi, Ara. Kasanon nga iti panagpasadak no pumanawtan ito'y. Agtagibalay ka lang, Ara. Yak kaya't nagtrabaho ka. Ay na, imbag ka pa'y. Amo nga ibagati kasta. Wana, tati babae para balay laang. Da kami alalaki tagtrabaho para iti pamilya. di kag dardarasudos ara. Nabiit kayo pa'y laanagam ambo itinubyaw. Ngam sumurot kan kankwana. Nasingpat nga ron ni Ramon. Hanak ano nga pagtrabahoan. Agtagibalaya kanula ang nanang. Nagpanunot ka kumaan na imbagan ako. Ay na, nakapanunot ako na nanang. Ni Ramon ti pakiasawa ak. Isunto ti mga kasar kanyak nanang. Awanan, simurutan ni Ara iti baro anubyo na. Saan ngagpampanunot na diyang anak mo? Dila na asyan kini Jerry. Agsang-sangit akas laubing nga pimanaw. Sapay sinusuon na piman, dagiti kawas na. Awan maaramidan tanasukir mo. Agasab mo tibagbaga na ngay. Bakla ka no ni Jerry. Ay, jak amo iti dayjay nga anak ta. Eh, Sapay la kumaa, tawan to ti pagbabawian na. Si kagayam, tiyagbalin nga ipagme. Ay, wan, kasinsin ko ni Ramon. Ah, kastaya. Sapay kumaa, tagpaot ti relasyon nyo iti kasinsin ko ipag. Ayun, Sumurot ka kada kami, taintay agpasyar. Ha? Da kayo latan ipag. Umay kakidain, maburing ka dito'y balay da insan ka, nogigyan ka laang dito'y. Umay ka, tapno agaliwaksay ka, ipasyar ka dito'y lugar may. Ay, sige, mabiit lang nga ron tag sukatak. Ng mga laka iti kwarta ma, tamangan no masyurto'y kwarta, kwan. Ha? Ay, sige, ipag. Ne, sugalan mat dato imayan ta ipag. Wan, ipag. Pagpalabasan iti oras. Oh, manut binalon mo a kwarta. Ay, kwa. Inalak amin dya inted ni Ramon nga kwarta me. 10,000. Yag mo tapagdubyan ta. Agbalin aba inti mail. Ha?
Ngam, Di ka madanagan, tapangabakak day taipag. Syakti makamaw. Nangipanami ti kwarta ko na. ikwa. Naipaabak may tisugal, Ramon. Anya? Nagrigrigatak na dya kwarta? Ngam insugal mo lang? Umay ka man? Abi, naklay. Mapantay dya sila. Talak amom titusam. Gapo itinarabid mo! Ha? Ay sus, apay kasta tilangam nga imayan ako. Apay anagado ti kamuul tarupam. Daan ano ka? Mala sobrakan. Ay, Hindi na ngaranak ni Ramon. Nakabaso lang amin kanya na kastoy matante na ramid na. Naisugal ko ngamin di kwarta me. anya. Mabutang ako nga agsubli kanya na nanang. Iso nga sina ako ni Ramon. Nanang, api anagado ti tao di tabalay ni Uncle Eddie. Anyat aramidan da dita. Ay na, kaano na tayan ni ulitag mo anak ko. Ay, ala. Apa yan? Anyat na pasamak kan kwa na. Katno ka anula ang anak kita ngagkap-kape di tasango ti balay na. Sigun ka dagiti na pan nagresponde. Atap da nga idikalman ti agsapaan na tay. Nalamiis kan unti bagi ina. Atapon damot na atake. Isumat lagayam adya kung napalabas itay bigat anapan ijay bangkag na Nakasalsalon at laidi na udi ang nagsarita kami. Ay, piman mo't ni Manong Ede. No adda siguro kadwa na di tabalay na naarayat ko maadagos. Ngam, una yan ayata kinay kaya na mangaminan tinaglaklakay abaraw. Wan nga rod Nagrigat mat gayam tagmaymay saan niya, nanang. Iso asika anak ko agpanunod ka kuman. Nasurukan at 30 titawon mo. Ngam awam pa'y asawam. Kaya mo aya may tulad ka kanyang mo nga ide. Nanang, Kahit anya pa lang arog ti kukuam ngay. Makiasawa ka na. kasano nga rod makiasawa Kat awan pa'y mat boyfriend ko, nanang. Apay, awan agar-aram kang ka. Awan nga rod. Agpaaram ka. Kuno saan, no makitam laki diyan nasingpat. Kanadama pa naggustom iti lalakay. Alay, si Kanta agaram. Anya? Papanan nyo, tata. Mapanak man makilamay. Inakbait, makipagrik na, iti ipupusayan ni tatam nga iday. Nay, si Kanto pala tagpastor Tanay, ang mga maladawak nga agaway. Uwan, tata. Makipaglading ita, Cloida. Dalakayan mergayam abaro ni pari Ede. Kunak no inasawa na tay para luto iti karan mi iji construction ang nagtrabahuan may. Saan, Mang Tunyeng? Pinaay dan sama nga min ide? Iman met nga rod ni pari Ede Namukla ang naglaklakay abaraw. Imbiro ka kumay ti asawaan na Ede. Angam, nabayag met nga minay na di kam nagkitkita. Italang manin ang makita. Agam na, anyan ta, may samot na bangkay ti kumparay. Uncle Tunying, agmerienda kayo pa'y. Nay, iso ka din na ito'y tayo anak mo, Loida. Wen, Mang Tunyeng. Balasang ba't gaya man? Wen angam nay, mabakitanan abalasang. May tulad sa magkanya uncle na abaak. Anya, eket nagpadaan dan jay anak kau ani ti Borsyaw. Takrot sa nga agaram iti babae. Daawan mo na pulos tiyam amu na anubya na kanyak. Madanagan ak nga raw. Tanay, lumakay matin abaraw. Day tamag nga ron ti ibagbagak iti anak ko. Ngam awam makano ti agar-aram kang kwana. Ala ni nanang. Sayang, saan na nakasurot day baraw?
Ang bayam, ta ikuyog kung maminsan, ta agam amu kay man adwa. Nanang, nakababain kin ni Tata Tunying. Tila imbagbagayo kan kwa na. Kan apeng iritreto dak iti anak na. Kat jak pa'y mat nakikita. Ikuyog nanto kano inton maminsan nga umay ditoy tap nagkita kayo. Jak kayat day tangar aramidan yun, nan. Ay di ka man nagpili-pili mat si ka Greta. No di ta aramidan ti kastoy maitulad ka kan ni ulidag mo. Inton mataya ka sino nga iti kadkadwam tao. Jak mo kayat angag may saka. Nanang. Ala, agsaga nakakidin. Agpapukis ka. Uno saan, ipaunat mo day ta na ang rag abuok mo. Baybay ang mga mintabagim. Kasano nga dagaram kan ka ngay no kasta tilangam. Kas kalabak-bakitanan iti kasta nga itsuram. Di mo pa'y ang mga ornusan tabagim. Agpapintas ka mga mina. Agpasiksika. Agbado ka iti nasisiksi akawus kas jay. Nakasagana akon nga agbakbakit abalasang, nanang. Agbakbakit abalasang nga. Agpamanicure kan pedicure ka pa'y. Tapno sumilap mo dagita kukom. Kanday ta na ingpis akiday mo, ugodam mo basit Tapno pumuskul mo. Tila madmadlaw yun, nanang. Kan naglipstick ka, oray saan unay anapuskol. Surwam ka di tagpapintasan ako. Nanang. Malagrubat kan tamapantaman nagpaparlaw. Kuyugang ka, tapno napintas ka makita di putot ni Mang Tunyeng. Ay tabon ita jay kumparek anak ka. Agrobot ka ta mapanta. Un man tatang. Kaya't kumot makita ni Tata Ede iti maudi ang daway. Mubingak pa'y gamay inaudi anak kita. Alang raw agrobot kan. Ta ada pakiluganan ta mapanijay anak ka. Kentap no masapa tayo ang makasangput ijay. Tatang, naitabulan ni Tata Ede. Di tayo kadipay agawin. Madamdama, tadapay kayat ka ayam amukin ka at tibursyaw. Mang Tunyeng! Ay nako na no nakaawid kayo. Pasensya at tadi kay naasikaso itayan. Tanay busy kami mo. Why, Loida, mawatan may? Di ka matanagan. Ay, why, isaw ti ibagbagakan ka nga anak ka ni Tiburcio. Aya! Ay na, nagwapo adim makaltoy putot mo Ay, kasmat la kanyak Gimwapo akalimak ay. Ay, wow, mat Mang Tunyeng. Ay, sigurado ang magustuhan ni Greta to'y barom no makita na. Isapel ako Ha? Nala, mabitla ang ata kita at kay pagluganan tayo nga agawid ijabalay. Imunan dyan anak ko ang agawid. Agkukuyog tayo no madamdama Mang Tunyeng. Mabitla ang Sige laeng, ading Loida. Papanan tayo, tatang. Mapan tayo, ijay balay dananam aloida. Andit kuun tayo, ijay. Inta makipangan Greta, balasang kau. Isaw, natibursyaw. Kat isumat na anak ko, Tiburcio, ni Greta. Naimbag nga oras mo, Greta. Kastamat kan ka, Tiburcio. Ay, no agin nosto kayo adwa. Pagkasarenda kayaw na iti kabiitan na panaway. Ambuyo niya. Agbagay kayo launay. Tagpada kayo ang mabaakanan. Iso nga agasawa kayo hidain. Adamot nuang ta anak kaw. Adapay baka kin talo ababoy ta. No siyak ay kayat ko ani Tiburcio para kin ni Greta. Kayat ko launay mat ni Greta. Para iti anak kaw abalayan. Oray siyak mata, abalayan. Agbagbagay nga rodag iti dua. Kahit kasanaw, anyat makunam Tiburcio. Da kayo man, no siyak, bunlatan Si Kangay mo, Greta, anyat makunam. Kat, no anyat pangnagdang yung sumur-suro taklatan nanang.
Itatanalpasan ti kasaryo, no sa di no ti kayat yu apagnaidan, da kayo ti masurot. Kat nakaragrag sa kakunay, tadan asawam, Greta. Uray mataya kaon, tadamutan kadkadwam. Tila ibagbagayo mo't nanang. Ang biyag ka pa'y itinapaot na balayan. Urayin pa'y matagbalin nga apukot ha. Ay na, sapay ko mga road ta makabukal da adago si ti anak. Wan nga ron mabalinda mo tiyag na ijabalay no kayat da. Ijabalay ti pagnaidan mi Yawid ko ni Greta nanan. Ngay ka ala adda kayo da ita baraw. Dakkel mat gayam to'y balayo, ti Borsyo. Wan, ngam kadaanan na nabalay da ito Tatawid pa ni tatang da ito kadagiti dadakkel na. Sa dino ngay ti agbalin asilad ta dito ti Borsyo. Di taman na Di taban dati kan ni kita silid. Kasladyak pa'y la na irwan. Kasladyak pa'y nakasagana nga umabay kan ka. Kat sika agminmin mo lang talat na ngarunan, Greta. Alang arun. Aginanaak man pa'y tani. Nabambanugak. Kasla kurang pa'y titurog ko. Ala, aginanakan ta siya akong timang yurnos kadagiti gargarit mo. Thank you, Tiborsyo. Tiborsyo, anyamutan tinamayam anang luto dito ginatang ko akarni. Kunakmut nga isigang mo. Inya dubo mutan. Jak ngarot kayat ti sinigang. Adobo ti kayat kau. Sanak anasem ti adda sabaw na. Kat ginudwam ko malatan Anya kamutang. Sapay jak kayat ti awan diguna amasida. Kanto'y linutom nga ina po'y. Naksat mo. Kunak ano binantayam itay tadda kalaan mo't dita kusina. Kat imbagak mo't amapanak biit dita kaaruba. Kat inuray mo kumapay analuto saka imalado dita kaaruba. Si kanaangan timangan. Awanin ganas ko. Makamuka Basta siya mga anak na mabisinak. Apa yun? Nakalakmat ng ti kwarto mi ka ni Greta. Anyala ti oras. Nakaturog na tan. Greta! Ilukat mo man tiri daw. Nakaturog ka ka din. Itakarwan ang maturog. Nagita kayat akabay. Inruar kong dagiti ulas kan pungan mo. Dapat ngagpayson di tiruar ti ulas kan pungan ko. Ay. Apay nga asyak ti maturog di tiruar kat no kwartok mo't na itaw. Pasensyakan tanaudi ka man. Iso agitakan ruar ang maturog. Sapay nagado ti lamok di taw. Agbus kitero ka Anya? Kumusta nga di insan ko, Uncle? Adda puto nan. Awan pa'y may kaanakan. Baog samot jay anak ka. Anya? Nabiit da pa'y mula nagdan na, Uncle. Naladaw la siguro. San mga agpapada ti panaganak ti tao kat? Adda masapa, adda maladaw. Sa bagay mo't kit di Kat, kumustadan nga iti asawa na? Nasayaan siguro at limasinak nga minag. Nagnaida ko ni kalapaw ko ijay talaon. Ay, pinanawan yun tayo sa Tiborsyo ijay balayaw. Wain, tapno na wayada ang mga ramid iti kayat da. Amangan ngamin no mabain ti manugang ka no addaak ijay. Sa bagay na pintas magkay DJ kalapaw yu ijay talon nyo, anya Uncle? Wala, kompleto pati gamit ko ijay balasang kaw. Apay nga nyakar mo ti kama. Binaliwam mo ti pustunan. Wen takayat ko amayabay iti tawa. Tapno presko ti maturong. Ay, saan? Diyak kayat ti mayabay iti tawa. Isublim iti sigo na pwestunan. Ken ore ti cabinet, apay nga nyalis mo. Limawan tupay dito unag. Idiin simpak dagiti kagawaan dito Madi, diyak kayat istel ti kwarto ita. Isublim iti sigon. Ken dahit up ti kama. So katam dayta. Yellow ti kahit ka kolor. Hapaya sino katam iti violet. Nalabaan nga rood. Nagado a yellow nga up di ta cabinet. Paborito nga rood mat ti violet. Jak nga rod kayat. Jay yellow ti up mo. Ijayak nga roodan bangir asilid. Tapno maaramid ko ti kayat ko.
Mapangkalang Bakan timot niya may sa akwarto. Mapankan no kayat mo. Apay nga pang may sala at tao tinlutom Greta. Kat, agluto kamot ay iti kanam. Unay kamutan. Di naklain lakaman. Ay sa anak ababaunan. Adamat imam, di agluto kamot iti kanam. Syaklat ta akanayo nan. Anya, lukas ta. Sige, agkanya-kanya tang arudan iti makan. Ni, nalpas kan anangan, ngam di nakpay inayaban mo't. Kat amumot nga aglablabaak ijay likod. Di kamot karaman iti inlutok. Para kanyak lang dayjay. Anya, ay sapay mabisina ko. Unay kamutan, amum nga aglablabaak. Nabambanugak. Agluto kamot na taano kayat mo. Di mo't nagkanya-kanyatan. Anya, nukas tangarod, labaan mo't tandagijay kawas mo. Ha? Naimbaglakit din, tadyak pa'y nalabaan dagijay inyo par ko akawas mo. Ha? Agkanya-kanyata ko nam. Sige, magsilabang arod mo't tan iti kawas na. Ay, konsumisyon. Nay, kapayan, tibor siyaw. Nadalas mo't gayam ti ugali da di agrita. Saan kami agkatunusan tatang. Lapit kayo pa yan agdin na. Ay talaga akasta at agad-adjust kayo pala ang iti tunggal maysa. Di kam kumapay gayam nagkaskasar. Da kayong tumot ngamin. Nekad kinayat siya mabalin nyo matagkad-kad no talaga adiyo kayat ti tunggal maysa. May mayat gayam ti single taawan ka apa. Ay, adda alumakayak no adda kadundunak akalaban. Anya kalaban na sasawam at tibursyaw. Kitagpay sumag. Kalaban ko ni Greta. Takanayon na akong traan ti amin nga ibagak. Nanang, jaksan kaya ti agsubli ijay puder ni tibursyo. Agparikutak lang. May stressak nanang. Nakarkaro nga agkurut-rut ti rupak no addaak ijay. Nay, apa yan? Adda parikot? Parikot mi titunggal maysa nanang. Di kam agkatunusan. Nga kaikan nyo pa'y mat iti panawon ti bagbagiyo nga agad jas anak ko. Di ka agdardarasudos. Da kayo ati nagdarasudos nanang. Makita nyo ti bunga ti kinadarasudos yun. Da kayon tumang amin. Nay, apa basulan nak ngay kano kinayat mo mat saan aya? Wan matkit di ananang. Mayat idi damong, ngam idi agangay, saanan. Alaki din. Agsublikan ijay tama nga nururayan na kandya sawam. Nay, kunak no di kan agsubli. Ipatulod ko kuman kat nagiti gargarat mo iti balayaw. Aha, kaya't mo gaya man ti makisina kanya ka. Apay adi mo pa'y lainchat ngay. Tadyak ko man nagsubli dito eh. Nagbambanugak pa'y nagbiyahe. Kunak ano na umakan dito. Ala, umunag ka. Saanan? Urnusak langan dagiti gargarat ko. Tagawit akmo lang. Ni, awan mo't imbagbagak. Anya nga awan. Kano ka ibagbagam lang. Di nakpagbalinan at tulang ti bursyo. Amang ano niya ti kunan ni nanang mau. Nakababain mo't Nukas na, talaga nga umanugot kang agsinata. Ha? Katala itamot lang agsinatan. Talaga kaday nga awan namnama nga agsinubyan kayaw ni Greta anak kaw. Awanan tata. Isumat ti nagdesisyon nga agawin. Apay alapdak ngay. Sika ti lalaki. Sika kuman ati nagpakumbaba. Apay abinaybay am apumanaw ngay. Kat isumat ti kayat na. Mayat kit di taawanan ti parikot kaw. Ay unay kamutan ti bursyaw. At nga ruditan, pinalus po sampay lang may. Talaga siguro agasat ko ti aglaklakay ngagmaymay sa tatang. Nay, apa yan anak ko? Manual dawon nagbakbakwar ka Jak nga rod amo nanang. Jak maawatan ti bagi. Ay na, Greta anak ko. Amang ano masikugkan. Ha? Ang kasanuday tangay.
pinanawam matan ni Tibursyaw. Nanang, Nala, urnosam tilangam, tamapantag pa check up. Punkan taman no talaga masikog ka. Makapaikawa mo't yawan kasinsinubang na diti palay. Kumusta mo't nga tan ni Greta? Apay nga, no kaano api manaw. Kastoy mo't yan ti marikriknak. Kasla kailiw kumutan. Anyat pampanunutan, manakaw. Apay kasla naliday ka. Awan tatang. May kawak lang iti kaawanan ni Greta diti balay. Mas lawak mo't ngamin kada kayo Sina adagos mo't ngamin ti pinanunot siyaw. Imbes apagsaritaan nyo anaimbag di saan nyo apagkinkin na awatan. May ruwamak tumatla siguro tatang. No ay ayatem ni Greta. Ikagumaam di mapan mangay ayo kan kuana. Urnosan yaw ti bagbagiyaw. Nataengan kayo umutan. Saan kayo nga ubeng amasapula bagbagaan? Adan na kumyaw nga agpadpada. nanang, sublatan dakman mo't amang isala kini baby. Nabanuga ko. Kaya't na ti maisala. Ay masadutak. Nakyas asawa ka pa'y lang amin no sinaam mulaang. No di mo kumapinanawan di asawam, di adda ko makatulungam ang mga wawiriti anak mo. Apay ngay akas na kayo. Didak kaya't atulungan. Ibagam mi di asawam, ta iso timang tulungkan ka. Pag tinulungan yung awawiran, ta anak yaw. Tulungan nakman mo't ang mga awir iti anak na ti Bursyo. Katuna, murayag ti panagsubling ngam itaka lang nga umay. Mabainak kami na mapanigibala nyo. Tamangan no pabainan nak. Alang nga ron, tulungan nak. Tamarigrigatan ako. Naimbag man ta na ay ayom jay anak mau anak subli inji balay abalayan. Iso, tinagdisnodo ang nagsubli iti asawa na abalayan. Takasanaw, talaga ngayong gagarak di sana mang tulong kang kwa na mga wawiriti anak na. Tapno mapilitan nga agsublikin ni Tibursyaw. Kakasi na, nakapanunot mutlaang. Ay kat mayat nga ron Barang okay dan. Saan da ko mga minan nga gapapa ta adan anak da. Uwan nga ron adama nakemdan, amodan, tinasaya at kansaan. Numabalin, jak ko man kayat nga agapat na Tibursyo. Tapno agbinadang taamang taripato iti anak ta. Kat si kamot lang amin ti mga apakanyak. Anya asya, uray mo't sika. Kahit anya nga ron ta amidin ta. Kat panunutan ta adag iti rason ti pagapapaan ta. Ta iso ti ikatan ta. Ha? Surwon ta ti agpabigay. Di ta pagandaran ti pride iti nagpaetan ta. No anya ti kayat ti maysa, pagbigyan ti maysa. Kasjay, saan kat amakipin natangken iti kayat na. Ala, siya kung ti umunang agpabigay. Sige, no anya ti kayat mo, iso ti masurot. Ngam intun sumarunaw, no anya mat ti kayat ko, siyak mat ti masurot. Wen kasta ko maakanayo nun. Tapno saan tan nga agapa, tani addan anak ta. Wen nga ron. Ala, sorry nga ron din wine. Kat ikarik nga gagagutak pa'y para kada kayo iti anak ta. Agyaman nak ti Bursyo. I love you. I love you too, Greta. Luis, Barok. Ay, damag ko nagsildukan sa mabalintag singil. O na yun, di yun maiturturukan tatatino. Kasapulak met ngamin, Barok. Taigatang ko matitilako. Manoy ati utang ko, tata. Limagasot lang met kidi, Taklabanag daytan. Dayta limlimagasot ti paspasabat mo kanya akong tata. Pasensyakan, Barok. Wen, bayad ako. Tapno awan may bagbagam. Uray ko mano 5,000. Limagaso mo lagayam. Dito tibahin ko. Tita kayo.
Na, magluko tayo taon. Ninapayawat na yung pagmat. Masakit tinakam nang agbayad iti utang na. Agutang-utang kayo no nasakit mo tinakam yung agbayan. My goodness, kiti. Kung namutlan na sino ang baklang tayo tatawag, ha? Nay, Pagpili? apay, asino ti ka apam, Luis, anak ko. Dahil di ala kay Alfonso ananang. Kung namutlan asino ang kabaknanganan, huwag sasaw. Bayadan na kano ti biyag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkwana. Apay, kasta timbagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti Rick, sano masagit iti lugan ti Rick na. Agungat. Apay, kukuha na iti kalsada. Pag nangarog nga iti motor. Pagtaya bagki din. Ay na, kasla di mo na iruwam ti ukali day chay anakay. Pasot siguro ati pa nagkabaw na day jay. Saan nanang? Talaga kiti naggalas ti ugali na dyan kay ah. Malala, bay-bay amon. Ingka ka umanganan anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangak iti ikan. Basta mangin. Ikan la akanayo ng tilutlutwan nyo. Nagsidata mo iti karne, iti kalman anak ko. Amuyo mat asan asumrag ti fis iti karabukob ko nanang. Diyak manganan, napsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asidaem anak ko. Malala, mabitlaeng. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Umanak ka manay. Inanang ko na ya. Manuti ka dya kwarta. Iba kanta. Ikan ka na. Ha? Apay, nagsweldo ka na ya? Wala na. Gusto nga ibagam no manuti kahit mo. Daitid ko rin ka. Yag mo amin ti kwarta mo, dulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin. Reglado na na. Nanya tikid daw tinakitid ka. Toy, nanang. Kukam amin datan. Nang, inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wide, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartek, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agay. Samat lagbalin ang nalailo ni Manong no nakainom. Wan nga roda, sapay agat arak. Arakop nga arakop, kasla na ililiwan kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot day tanga arak anya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat tipik to ti arak ni Manong Luis nanang. Wala, awang pa'y kiiti kaapanan ano mapartay. Angam no limpyaw ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anapartay. Iso na laeng tano kanayunan na mga rod ti uminom. Amangan no makaalamot iti sakit na. Di mangarod pa bagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sa magmamanungal daw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan takman pa iti sa ngaribo yun, nanang. Andang amin bayadan dagiti apo ko yung iti pagadalan kat saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pa'y laeng tay kwarta ni Manong mo ah. Sige nga ron, nanang. Sana bale, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Uray di na amo, anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwarta na ano saan anamartag. Tamangan no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na nanang tasyak ti mangidulin. Eh saan, anak ko? Amangan no magastos mo. Sa ngaribulaan ti itid ko. Tata Tinaw, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyo. San apa nagimot, Marie? Yung adnapay tayo aglat-lating utang mo dito isturog ko. Balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata.
Hindi pa lang ibagbagam tayo ta sweldo nila kay mo. Ngam din sa mo nagsusweldon. Tadi ka mo't makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. O sige. Ikan kay di bagas. Ngam 5 kilo lang Tane, malugi akmat no itid ko amin ken kalako. Agbayad ka kuma. Uri inuto mabayadan no iso. Wento, tata. Di ka madanagan. Tanog sweldo nila kay ko. Parbango nagtuti umayag bayad kan ka. Lumabasak pa tata. Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumamanen. Iyan, tibalay da kumparik tata. Ewan, mano tayo utang ko kan? Bayadak ma. Ay, awan utang mo kanyak, Luis. Oh? Imposible Ang mga nalipatam lang, tata. Mano tayo utang ko dito istorma. Awan nga rod. Tay kabsat mo ti ado ti utang na ditoy. Ni Marie. Abay, mano ti utang na tata. Ay, ado nagatidog ti listahan na ditoy. Sige. Nabayad akong ti utang di kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Ang mga bartek mo lang dayta. Asa? Mano ti utang na? Ibagam, tambayad ako. Kasi maday siya kabsat ko. Patgag day siya kabsat ko, tata. Isuot tulungak. Naimbag nga oras mo, Tata Tino. Umayak man nagpauna iti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa nga ribo pailahan. Ha? Ang kwa? Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Oh, adtoy tata. Inton sumaron naman ng titanduma nga utang ko niya. Ay, uwan, Marie. Ayos laang. Nasaya at nakariing kan Luis. Namarbartek ka man ay nasimmangput idikalman. Nagsweldo ka idikalman. Saan? Ang mga inyinom mo amin ay nakwarta. Diyak nga rod malagip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na. San ayada kayo dyan ang yawatak iti day dyan? Ay saan magtanak ka? Ay na, day tangamin ti madikan ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay anak ka. Wano? Naragrag ko nga ta. Nay, ang mga mono, ingatang mo amin iti arak. Saan nanan? Tadya katrabawak tinagilibre itin shot me. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga rodon ngay. Diyak nga roda mo na. Diyak mo tin malagip. Kaslaad na ng tudak. Diyak malagip no asino. Ang mga no di katrabahwab. Ang mga no impadulin mo kwa na. Ay. Damagag to mga agpaiso kwa na, nana. Di na mo ka no malagip no asino dyan ang tidan na iti kwarta na day dyan nga anak ka. Ha? Apay? Napukaw ti kwarta ni Luis? Win nga road. Kasusweldo na pa imo nga road. Uray kumaano impadulin na laay. No kasta, talagang arod nga addadag itay mabarte. Adidan malagip ti inararami daan niya. Ay na, pudno dayta. Kat may santi anak ko dita. Amangan mo ito narigireg na. Diyak nga road amaw. Nga may puteng na mulat nga ibaga kasla adda ka no nang iyawatan na iti kwarta na. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amang ano yung bartek na kidin palusot na laang ng daytan. Mabalin na yun nantay utang ko, Tata Tino. Ay katwan anya ti utangam. Ni, itaman pa kasla ganado kayo agpautang. Ha? Si Kamat. Sigod mat. No ngay may sakaban man nan abagas ti utangag, okay lang. Ha?
Ay, oo na. Basta agbayag ka, wen. Oray in-inu tumabayandan. Tinapatag, makabayad ka. Alang arab tata, may sa akaban ti utanga kon. Agpauna akmanan intun umay alawas. O sige, awan problema, Marie. Nene, ni Luis ti lumapas. Kat may basabasi nga magmagna. Ay, padagasak man. Luis! Barong! Lumabasak pa eh. Tata! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagak. Ngate bagayo. Tata. Nabartik man ang dayto. Nagagat, nagbayad iti utang na nung kastoya na bartik. Luis Barok, naurnong man ngamin ang ti utang di kamsat mo. Amangan no kaya't mo abayadan. Nagsildo ka masiguro manen. Wala. Manote utang ni kapsat kuya. Bayada kami ng tata. Mapit lang, talang tilistaan. Dahito ni, kita 5,000 amin, Sige, sige. Bayada ko. Mas asya na kami ni kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papapadan ti swildaw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Nagin-inom kami. Iliblibre da. Kahit, ayan nga rin ti swildaw. Apay aka na yun na maibus ti kwartam. Ay, siya nga rin malagipon na na. Ang mga nung nargreg ko man na. Ay, liklikang man nga minun ti arak. Amangan mo't nulukluk wanda kan dagiti kainumam. Amangan no isuda ti mangal alay ti kwartam. Saan na siguro ang maraming ti kastananan? Damagam tuman nga rud kadakwada. Tamangan no napidot da kat naidulin da. Awan serbe ti panagtrab-trabahom no kasta. Kanayon mo amapukaw ti kwartam. Ay, anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-displik amin dito yan. Nanayunan ti kanan siya ko naman. Saan na siguro pa nagtakaw di kastuan? Tadyak mo't taktakawin ti gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tatatino! Imadutila ako yun Si kamag gaya, Marie. Umutang ka ka di manen? Ay, saan pa'y tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng utang mo? Wen, tata, tane. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Gano mabalin, dinan kaya't nga umutang ak. Umutang ka na taang. Okay lang mo't kanyak. Nala, bayadak pa nga ruti utang ko. Makitan to no umutang akmanan wano saanan. I love you, Nana. Hey, saka mula na lambing kanyak nga inam no nabartek ka, Luis. Kahit yun tayo, kwarta, Nana. Ikaw na yung mau no ada ta iduling ka. Siyak ti mangiduling, hindi kwarta. Toy, Nana. Nagsildo ak. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data, Nanang. Aywan, agsukat kayo. Tayo makimisa. Anya? Ay malumay, nawan misa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo yung simbahan, Nanang. Tayo nakmang tidi kwarta. Ha? Alagi din, Nanang. Agsukat kayo. Tayo yung simbahan. Intay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita? Awan kwarta. Dumalawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsuswildo mo di asawam. Kurang nga rin ti masusweldo na manong. Alan na, apay no saan ka nabartag na kay memot ka. Gumno nabartag ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Iba kami di asawam, tadublyan na ti panaggagat na.
Tapno maipay na dagiti kasapulan nyo nga agiina. Kasjay na nga raw jay kabsat mo, anak ko. Sala na lambing mo kanya, Luna Bartek. Agad nga agad. Hangam no na usawa na, kaslaawan lang. Naimot pa'y ako nayo. Ngarud Mayat sangag pa'y suno kanayon amabartek sumingpot. ay, manjak no siya. Isumula ti agbalin na kaasin no kasta. Makaitid iti sakit na itanalabas apan naginom iti arat. Sa bagay matkit di Angam kaslag tinuma nga rod ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti suldom ngay, Luis Barro? Apa damdamagan nyo, tata? Kat awan mo't utang ko kata kayo. Ada pa ila utang di kapsat mo. Nay, apa yung sakti singiram ngay? Utang na, di iso ti singiram. Sakti mo utang kaya. Ay, ne. Madinsa talaga ti jar mo Nung saan ka nakainom? May mayat sano nakainom ka. Sasawin nyo mo, tata. Kasusaman nga daw, di pa nagsusuldoyo. Saan? Hoy, awan nas ka na bayadaking ka, tata. Awan utang ko. No kayat mo, ilibre ka ti siyat ita. Kayat mo, impurte ti siyat ta. Impaw iti ka anak kakidya abron. Kastaya, ramanan tamang nga raw. Deta imported nga arak yo, tata. Manoyat ti utang di kapsat ko, tata. Kunak no nakabayad din. Saan pa'y barok? Imutang mga minmanan. Manoya, tabayad ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi man dadya kapsat ko, tata. Mangutang pimanan. Kapoy ti kinariga ti panagbiag na. Patpagag dadya kapsat ko. Oray ni nanang ko. Patpagag na ito. Dahito iti listaan. Dahita. Kita mo ti utang ti kapsat mo. Diyan kang mabasa. Iba kamlatan naman tayo itid ko. Ay, at dapat yung utang ni insan mo akarda. Amang ano kaya't mabayadan? Ni insan karda? Mano ti utang na? 2,000. Bayada mo nun Tapat pad ganun sa mo dahil diya kasinsin mo. Oo na. Sige. Padpad ka kami ng kabagyak, tata. Masyadang mo't lang iti dahil diya karda. Tara, nariga mo lang, di pa nagbiag na. Agsakit diya asawa na, tata. So, sige man lang. Bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamida kini Luis. Tamis mo ani Luis. Di na malagim tararamidan na nubartag. Nakagalan siya manana. Iso nakagatak manan tinayon dilaw dito store ko. Itisblik mananda gito inayon tilako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastulaeng. Nay, adamo paglutwa mo dito yung store mo, kakatinaw. Aywan kaka, tagluto ak man iti pang merienda. Isupay anayon tilako. Bigsan saki itikitam dito yung store mo kaka. Imadupay nagitilako maun. Medyo adamot basit. Hay, dyan ako awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartok mga minon idi kalman. Awan serbay ti pa nagtrabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro kaka. Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairuam kan. Tatatino, naimbag ta nakita ka dito'y crossing. Ay na, jay store mo. Nauraman. Anya? Ay, imposible matay tanaa. Kat no pinanawak laytay. Tadala umay ko gatangan dito'y. Nauram nga rodon. Pinanawam samad ngamin na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah!
Ay, nalipatang agpaiso nga inidip di lutluto ka bananak kiyo. Ala, awada! Naikimusan ti istormaw, kakatinaw. Naimbag ata na hilasin ti balay mo kusaan anairaman anauram. Ay na, awanin ti pagtatawanan ti pagbiyagang. Ay, kasaluwag pa itangay. Awanin ti pagsapulang. Agurnong kang tumanin kaka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Kung kaka, kapilitan nga gisursura kitilang ko kung tawan mo tantay sturko. Nala, idisum nga raw ta agpili ak itigatangag. Agpili ka kaka. Na ito'y man ikan kan karne. Kan dagito'y natang. Mano amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan Ay basta, ilibre kong dayta kada kayo. Inton pigat, magidagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ay, bayada ka. Tapno at daganan siyam. Ay, basta saan, kaka. Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok. Kwartaman, landa anak ko. Ni, pangaramatan nyo iti kwarta, tatang. Igatang ko iti bagas. Ay na, kagatgatang ko iti bagas di kalman. Kagudwat ka ban di ginatang ko. Ay, kuwa. Igatang ko gayam iti abuno. Ha? Anyat abunwan nyo, kana tayo mataming nga imulay o anat natang. Tabi na ibayan nyo mat. Ay, abunwak bareng agbyag tamanan. Ay, saanan nga agbyag dagi jay. Nabayagan na nagango dagi jay amulay o. Di sukatak tayo mulak. Kat isuntot ti abunwak. Ay na, kadagmula kayo pa. Isa kay to gumatang iti abuno. Ay, feeds lang arodan ti gatangag, anak ko. Anyat pa kanan nyo iti fates, kawa mababoy tayo. Idolin ko nagumatang akto iti buryas. Kuwanta sigo na nakasagana akanin dantaw. Ay na, di buryas ti ununan nyo agatangan, sakbay ti fates. Mala, ikan na nga ron iti igatang ko iti buryas. Ay, syakton ti gumatang, no talaga kaya't yung tagtarakan iti baboy. Na, apayaya kasta kalanda. Nakaibimot ka. Apay, nusan agapu kanyak. Naitao ka dito lubaw. Nusan agapu iti kinatayar ka. Naipasngay ka nga raw na napintas. Ay na, tatang. Pagrigrigatak ti kwarta nga ititad ko kada kayo. Nga mapan nyo mat na isugsugal. No di yo sardangan ti kastabisyo yo. Di kay ikan iti kwartayo. Tandaanan nyo dayta. Nagbaliw at talaga di kasinsin mo, Markaw. Manipod na sursurok ti makisugal. Imimot kiden. Kasta yangkal. Wain ka na kan. Isumot ng tinagbaliw. Imbis asyak kumata siyak ti makisugsugal. Ay, madin sa ti ipikto ti sugal kanya. Tay mimot-mot dyan akaw. Kasanaw, kat kanayon kayon sa mga minamabak. Ay kagagangay iti agdadamo. Mabak. Jakpay napadasan tinangabak. Manipod na sumok ko day taabisyaw. Isunod lang ay mimot ni insan landa ha. May busa talaga ti kwartana. No dawat kayo adawat. Aha? Masuronak iti dayja kasinsin mo. Nagibaut. Uncle, idyan yung aminin ti agsugal. Sagpaminsan lang ka anakan. Ay, katagan man kaya dito'y rilaw. Ne, apay ngayon kayo dahit, Uncle? Kat regalon sa ninsan landa kada kayo dahit, ha? Regalo na i-birthday, sana yan? Diyan mo lamaos usaran. Itala nga inusar ka. Ay, pakita kan ka, no, kaya't mo.
Gatangamon. Nalakalaang ti panagilakaw. Anya? Alaan ka anakan. Gatangamon. May agungat minsan lang da. Ay saan? Basta di mo ipagpaga. Kasan nga ron na mausar ko dahi tarilaw. No jak mo't ipakita. Anyat agrilo ngay. Dahi ti bulsa. Ay kausar ang lata. Ang amnuad da nilanda. Ay. Uksutam adago sa inwan. Ni, apay ang kaslag kukurot kayo ita, tatang? Madingarod tirik na. Kay inom yu dahi iti arak. Kurang kit di iti inom da ito ya. Kaslad namang tudtudok adagom iti dyan ka. Nagsakait. Mabisin sa iti napait adanom. Napait adanom nga. Momo na. Ay nakabuti ang magatgatang iti istaor. Ay nasangar. Ay na, saan man na natangkan ti ulo yu, tatang? Ay na, mga asawa kay kitin. Tapnagtal na kayon. May mayat pa'y. Aha? Asawa nga. Uray gaburan nak iti adaw nga kakapintas a babae. Jak kayat ti mga asawa. May mayat ti batay a balaw. Ngam tay matay a kasadaw. Mukal yung tumul at itiag mau. Tatang. Ay sige, tarumwara. Hinakagbirok iti agas to isakit ti tiyan ka. Maray, gatangem man to'y butas ka. Dakkel nga min kanyak. Ha? Na, apay nga ilakom tabutas mo ngay. Anyat usaram nga yama pa nagtalon pari agaw. Mag-retire ako nagtalaw, maray. Malana, gatangem mo, ure bargin ka. Anya mo day tangay. Kapitpitak abutas. Ingka kay laklakaw. Hey. Di mo pa inugasan magtan. Malaki din. Isunto mo ila mausar. Malan, taitin munto ko nila kay mau. Gatanga maun. Ay, lading itat nga madabutas may. Ingkay lakoy ti sa balay. Dahito yung rodak kilakal di raw. Napuskol dahi taoy. Na, apay nga gilako kamutan iti kagawaan niyaw pare agaw. Ta sobra una yan ti kagawaan may. Napunaw ni Jibalay. Manongay takaldiraw. Uray 500. Saan unay anaus-usar day ta? Ginatang mi iti 2.5 day ta iday. Sige, uray 500 daw. Sige, day takaldiron dalaik. Saan na day tabutas? Aray, intantad na pagtayakon. Ay, awanan. At na nagipulong ko ni Kapitan Paray. Di tayo makasugalan. Anya, apay ngay. Impulong da nga road. Isasabal yan tayo. Di ay ayam. Anya ngay ayam. Saan na baraha? Palutlaangan. Kuno na bayagan na naisardang ti palot. Impari da nga rodan. Saan amanok? Lawa-lawa. Anya? Sige. Patasan tayo amin, Paray. Uy, parit dan tumanay. Patasan tayo ti ipais. Ngilaw. Kas kadalamok apag palutan. Tatang, ayan tayo dakkalakal diraw. Awam mo dito yan. Kwa. Binulod ni pari ikaw paglutuan na kano itidikay. Anya? Ay, katay doon nalalawa, bandihado, breakable nga eh. Awam mo dito yan. Kwa, ay binulod ni baka. Pagikad na kano itilutuan na aputaw. Ha? Nay, itaman pa nga umay dagbulod kada tayo. Wen, bay amida. Magigagim imot anak kau. Bastaan na dandadagi jay atan eh. Nanginadagi jay tatang. Napukaw ka nung arod ni kumpare. Tay kaldiraw. Pada ka nung nang takaw. Anya?
Tay mo bandihado adadakal. Nabuong sa kanon ni Baka. Natinag sa kanaw. Anya? Ay na insan. Luklukwan na kaniyang kalagaw. Ha? Anyat kaya't mo asawa ni Insan Marco? Kinuila ko na di kaldero yaw. Kantay sapsapulam abandihado yaw. Anya? Kantay ito na inla ko ni tatang mo kanyak tirilaw ay regalong kong kuwana. Ay, unay mutan ni tatang. Kaya insan, kung na-adjak ka na ipagbagakan ka. Nakonsensya ako mo. Kas lang amin, kanunungak ni madi nga aramid na. Bukas dyan. Wah, insan, alamon da ito idulin mo. Tamo ka na patag da ito arilaw. Tarigalong ko't nga rod kan kuwana. Sige, bayadak lang ang tintin mo akwarta kan kuha na Insan. Sana, basit labanag da dyan, insan. Unay mutan ti kastang aramid yo, tatang. Kung Kumpormin din kay may laklako di balay. Tapno dala pagbisyo yo. Di na ngamin ikan iti kwarta. Di agrimedyo Wen angam. Ay na, agulbod kayo pa yan. Kunayong ay pabulod yu dagi jay kaldero kas kada bandihado. Ngamin lako yung matgayam. Bayadak to, nuwanda kwarta. Sadangan yun ti panagbisbisyo yo. Pagbalinan na kayo pa yan nga ulbod. Kababa interaramidin nyo. Man, ano ayan agtalinaad kayo na dito'y balay? Maburyo nga road. O di agmula-mula kayo iti sapsabong, ano natang iti paraangan. Ay, saan ko alin dyan dagita? Awan esem ko nga agmula-mula. Kaya't yaw tay gatangan kayo iti sewing machine? Na. Amuyo mo tagdait. Tap na dalibangan nyo dito'y balay. Ay, manjak. Masadutak nga dait-dait. Ay katsardengan yung arudan na dagila ko iti kagawaan dito'y balay. Kababa iti kasta araramidan nyo. Intan agtiliw ta iti lawalawa para ay. Sige. Jak pa lang makaumay, tanay. Anda papanan may. Hindi bakit kaw? Ay, papanan nyo nga ay. Masyarong may takanakan ni kata sakit na. Anyat sakit na paray. Kidney ka daw. Nagbirbiro ko na nga ron iti kidney. Ay, ang mga noda mong maglako iti kidney. Ay, uuwan niya. Magatanggaya man ti kidney ita. Kawan. Di kasinsin ka. Inlako natin may sakit ni na iday. Ay, man kay paray. Diyak malaki po numanaw. Basta dakil matagatahan tinaglakon na. Nasurok sa agasot aribaw. Sino nga dyan kung nagmagasapulan itikin ay? Dyan ka anakan may. Ay, ipagantay lakok to'y may sakit na eh. Anya, sigurado ka paray. Well, basta agad pansta nakasapulak ti kwarta. Ay, sige tayo bagak iti ka anaka. Pakamuan kantaw paray. Anya nga iti ko na di ka anakang paray. Awan ka no. Masapol nga pa-check up ka kanupay. Ay na. Nasalun atak. Awan tirong ba nga pagdanagan na. Ta fresh na fresh. Kindi nga ilakong kong kuwana. Basta ko yung ganda kantaw nga agpa-check up. Kautangan na mga paray. Sana palay. Makasiguradon tayo pagbayad ko kong ka. Anya. Alam na paray. Di uray ag 2 times di bayadak tuken ka. Basta pautangan na. Uray 5,000 unlay. Hala kayo. Tila ilakla ko yung uncle. Patikid niyo ila ko yaw. Kawanan Tawam magkwarta nga raw. Nag-iimo mo ni Insan mo. Ay, kapilitan nga imutan na kayo ni Insan. Tanabisyo kayo mga main. May saka ba? Nan, pautangan naman kita. Uray 5,000 lang. Di ka matanagan. Ano
mailakog tikip-tik sikat ti umuna bayada. Nya mo day tangay. Nagaduti utang yun anggal. Nautangan yan sa amin na nakalugaran tayo. Kay, nya kumak, ada mo pagbayad ka. Ha? Alan aka-anakan, 5,000 laang. Pasensya kayo anggal. Awan may pautang ko kada kayo. May saka mga imot. Nagpadaan nyo, iti kasinsin mo nga imot. Nakmadlaw utang iti sa palin. Nasayata si Mangkot kayong tatang. Nabarbartag kayo manan. Rawon, bibiyang mo Nasak mo tagdaw-dawat iti warnakin ka. Wan, ngam nagaduman ti utang yun. Sinursuryo dagiti kakalugaran tayo nga inutangan. Wala taimod ka. Kan kwartak ti pagbayad ko. Tadaw roraya ka kwartak. Wan tanadamag ko nga intulag yung kanong takid niyo. Wala. Ilakok to may sakit na. Sa nabali talakaya ko. Unay kayo umatan. Tila raramidan niyo. Kakaiso na makaigamaktor ni tinakilagatan. Urakas-kas. No. Makaigamagpaimat na itinakilagatan. Sakbaya maong kilak. Tatang! No dakit di gumatang itidalam kas kada apraw. Ilakok mo na. May ilakok ayam na iti pasat ibagay. Ureto ilapaya ko ano magatang si ilakaw. Saan sa mabalay. Unay kayo umatan. Ano saan tati ang pila paray? Tapno machikap ka. Masabi mo machikap ti kipnem. Tapno masigurado ti ka nakak. Anasaya at ti kipney agatangan na. Ay na. Nasalun atak ko na lang arudain. Basta may bayat na may pachikap ka. Wala. Sige. Agpila tangarod dito i-clinic. Paray, kasanungay. Ang damang gayam diferensya ti kidname. Nagaduma gayam ti batunan. Apay ngayakas to'y. Ulbod na dyan, doktor. Nakasalsalon atak. Kasta, ti resulta ti check-up ka. Ay, talo na doktor. Tinagpachikapan ta. Papada da iti resulta. So, pasensya ka. Saan may natuyan, di plano may, takastama. Anya, ay kakasano nga ruden ngay nagiti nagado nga utang ko paray. Kakasano ang mabayadak. Ay, baybay ang tautang. Tikit di salunat mo tikitaam. Agpagas ka, tapno agimbag ka paray. Ay, saan na mabalain? Law-lawan ko na nagpadoktor. Jakla ko man nagpatpatsikapan. Imbis ka awan sakit ka. Ngam kelat mo tanagadan. Apay ngay. Kasta unay asang sangit tiamak, idinamuan nati sakit na. Madimat tirignak, tadyak ni namnama, nga dagayam sakit ni tatangkong. Nagbabawyan na tinalabas sa panagbisbisyo na iti kalabas, kanti panagut utang na. Impaagas ko nga rod tiamak, kat aging gaita, madama pa iti panagpapaagas na. Kat iso ti maysa apaggasgastusak ita. To'y pagayam mo, landa. Nala pagayam landa, anusam nga si kaswan kan pagasan ti amam, tapno agimbagan. Ay, nusukir to mga men ni tatang mau, nubagbagaam kontraan na kamay. Mga mala at daditan,
Di bunong taan tamang ano. May nayon pa'y lapa kay stresan na. Bueno, papagayam, di taan tinagpatinggaan, di pa kasaritaan, ni pagayam landa. Dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose para script ni Jenna Almoite. Agyaman kami, itingkay panagdangag. Naimbag nga orasyon, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay drama ita kat nagkapo ka ni pagayam tayo naglingad itinagan siglat. Kastoy man ti kunana. Dir manang biyanang, siglat-latan ti panagan mo kanyak, taray tatibir ngas ko iti lugar may, gaputan na siglatak kano iti babae. Basta makakita ngamen iti napinta sa babae, armekog. Rugyak nga rudan ti agsalaysay. Nay, nagbanglo ka matan siglat? Sa dino ti papanam? Inakagdataw nanang. Asino ti pagdatunam? Jay kaanakan ni Tata Damasaw at tagay Lukosaur. Jay nagpintas kan nagpudaw a babay. Nanang. Ay inak man armay barang kayat na. Makas asawa nga minag nanang. Ay kat lalay ngam barang ison ti mailawan kan kanak kaw. Anya mailaw nasasawin nyo mo't nanang. Nagtaurak nga anak yaw. Sigurado nga gusto mo't kanyak day a babae. Anyat nagan na ngay. Jakpay amaw tinagan na. Damagag tupay lang no madamdama Ay na, anak ko, nagadon, tinaram mo nga mawampaylat ng songbatken ka. Ay kat atan tulat taan, anang. Ipalapal ni ayat, bareng no maisalat, kung nadangaraw. Jak pa yan mabilang dagiti babalasa nga nagdatunam, gapoy ti kinaadudan. Unay kalaki din ayan, anang. At dan tulat ta balasa nga mang songbat iti ayat ko. Day, papanam, siglat. Mapanag kaya balay na Tata Damasaw. Indak man arman dyan nagpintas akaanakan na. Aya, nakakita ka lang itinapintas. Arman manan. Uwan alaray, nagpintas ko naman. Dayjay a babae ti kayat kong asawain. No, kayat na ka. Kayat nak dayjay, laray. Uray po utam timbagakan ka. Nagadon tinaram mo ang kabaranggayan tayo. Ngam, pinaayda ka lang. Awan tinapasungbat mo. Adan tulat ta. Iso ngay nawagan da ka iti siglat. Tanasiglat ka nga agaram. Ngam awan mo timangsungbat kin ka. Dinakman kan cawan laray. Adan tulat tamang sungbat kanyak. Iti da ito yung kinasiglat ka. Awan kita, hindi mang sungbat kanyak. Anya ti masapol mo siglat. Kwa? Tata? Anya kwa? Pasyar ko majay kaanakam, Tata Damasaw? Ay kat sumber ka di tabalay kasaritam di kaanakak. Ay, agyaman na, Tata Damasaw. Apa pinanawam ni siglat ijay salas kaanakan? Kasano jak panawan, Uncle? Duan nga oras tinapalabas ngam saan mat nga agsao. Anya? Naktanganak pa yan ngagtugtugaw. Umisi-isam matlatan. Mababain la siguro ni siglat dyan kasaritam latat no saan mo tamabainan. Ay, wan, Uncle. Ay, no di pa'y lagsao. Pagawid akong. Kwa? Anya nga min talaga ti bagam kanyak, manong siglat. Ni, di ka malagsaon, manong. Mano kayaw nga kakabsat dyan, ha?
Ay, agyam anak, nagsao kamot laengan. Sa nga pulo kami nga agkakabsat. Aha? Ay, nagadu kayo gayam nga kakabsat. Manungay ti lalakay, kan manumot ti babae, Jana. Pasig kami amin na babae, manong siglat. Ay, nagadu kayo gayam a babae. One? Ha? Day sila ang tibagam kanyak? Ha? Ay, wan, Jana, mababainak nga men. Anya? Ala, agtalon nga oras ta dito yung agsangsango. Day sila ang tibagam kanyak. Ay, mabalin ka di. Agawid kan. Tadupay taramidag dito balay da uncle ko Adamaso. Agsagana kan nanang. Nay, anya ti saganak, siglat. Umada na intilong table, nanang. Asino ti agkasar? Da ka may kinijana. Anya, apay kaya nayat mo na yan ni Jana? Sinong batan na kan? Dandanay, nanang. Mariknak akayat nakmat ni Jana. Anya? Imbagak amin ang amarikrik-nak para kinkwana, nanang. Imbagamon tayat mo kang kwana? Ay katuwan, nanang. Nasiglat da ito yung alakyaw. I love you, kurak kinkwana. Anya tinsungbat na ngay. Kwa. Imisim lang. Naa, may simlaang matgayam. Ipagarop mo na kayat na ka. Siyempre. Agpakipot pa'y matan ni Jana kanyak, nanang. Narigat matan song batan na kadagos. Ha? Baliwak tumana, hindi mapan agdaton kan kwa na, nanang. Si kamanayin siglat. Imay kala dito'y balay di kalman Uwan, tatadamasaw. Ningay Jana. Adda di tao na sumbre ka tag sarita kayaw. Itay ka pa nga umisisa manong siglat. Makaturog-turog kan samot tayo, Jana. Medyo. Anya nga min ayati ibagam kanya. Talo orasan, tinapalabas. Nga mabilbilang dagiti ibagbagam. Mano kayo itayan niya kakabsat, Jana? Ha? Day taman ang titinamag mo iti kanya. Ha? Awan ka din ti sabali nga ibagam kanya. Ado, Jana. Ado ko na nga awamot. Awamot ibagbagam kanyak manong siglat. Nangan ka din, Jana? Nalpas kami na nangan Anyat sindayo ngay. Pinakbet. Adda karnina. Adda. Ay, nagimas kayam ti sindayo Jana. Adda ka di pa'y damagam? Adupay nga mintaramidak, manong siglat. Nay, si kamanan ti masabat ko diti parangan laray. Uray si kamat siglat. Si kamanan ti masabat ko. Papanamaya, laray. Di talaang. Anya di talaang? Sa dinaw? Diyak ibagbaga. Basta di talaang. Nagrigat ka kasarsarita, laray. Sika, nagkapuam. Ija balay da tatadamasaw. Kanya tinaramid mo ijay ngay. Ay kat napan ko pinasyar di umok ko Anya nga ubok mo asasawam siglat. Ni Jana ti umok kaw. Gaputa isaw tinagumukan to'y pusaw. Anya? Agsagana ka, laray. Apay nagsagana nga siglat. Saan ka di ako siniro ka? No dagkas-kasar dito barangay tayo? Wan, siglat. Apay kaya. Asawaag taon ni Jana.
Isungag sa ganakan. 5 ababoy iti mapartay inton kalay samay. Nagadumatan siglat. Kurang pa day tanga imbaga, klare. Nayo nagtupay iti 5 akaldeng. Nay, kabarbaro mo day ta t-shirt kan sapatos mo siglat. Una nang. Bagay ko katimat lang. Ay, kat bagay mo at natair ka may tanakaw. Ay na, sigurado ang gusto nakitan ni Jana. Kaputa ka barbaro ti t-shirt kan sapatos ka, nanang. Apay, di mo pa'y napasungbat ni Jana? Dandanin, nanang. Kunting kembot na lang ako nada iti Tagalog. Lalay ngam nga ro datap no makanubya kamutan. Siglat. Wala nang. Mapana ko ni Jabalay da tatadamasaw. Inakmanin arman ni Jana. Parang mapasungpat kaun. Kat iyawid ko adagosan dito balay. Jaskay, si kamanin ti masabat ko dito paraangan laray. Uray si kamat siglat. Si kamanan ti masabat ko dito parangan. Unay ka lagi ding. Takanayon tangagrana dito paraangan. Si kaman siglat. Kastoy mo't nga oras ti panagnak dito parangan Amangan no agawit akong numadamdama si kamanin ti masabat ka. Depende. Anya depende asasawam laray. Ay, awan. Lipat mo di imbagagkan ka. Siglat. Si kamanan siglat. Wain, tatadamasaw. Nasiglat ka talaga nga umay dito'y balay, may. Aga-asem, inaldaw ka nga umay. Daka din ni Jana. Tatadamasaw. Aday di kusina, may. Aglutluto iti pang maluman, may. Sarong karak manin ni Jana, tata. Mala, sumber ka siglat. Uncle, api ngay may manan ni Manong siglat. Kasaritam latan, tapno awan mo't ti may pagbagana. Saan kami imit nga agsarsarita no umay dito eh? Di mo nga rudag sasao? Umisisim latan kan kanayon na damagan no mano kami ngagkakabsat. Anya? Kabisadok pa yan nagiti ibagbagana. Managbabain lang amin day dya siglat. Iso nga awan ti may bagana ken ka. Ala, mapankalatan itayan na. Tapno saan ang mapainan niya may dito'y balay. Wan, Uncle. Di ka mo't nagsao, Manong siglat. Anya tibagam kanyak. Anya itayan tin, hagan ni tatang mo, Jana? 20 minutos nga agsangsangot ngam day talagayam ti damagam kanyak, Manong siglat. Ulila ako na demang. Nabayagan nga awan nagiti dadakkel ko. Kasta ka day? Day ta kadila ang tibagam kanyak. Anta ko may pagak, Jana. Anya day ta? Mabainak ba't namang ibaga? Amangan no, kagura nagtaon, no, ibagak ti kayat kaw. Ay, anya nga minday ta aya. Saan ka nga ta agumura kanyak, no, ibagak tagpaisaw? Ay, ibaga mo na, no, anya day ta. Naktanganak pa yan na nakatugaw dito eh. Amangan no, di nagton kasarita, no, ibagak tagpaisaw, Jana. Ay, no awanan ti bagam kanyak, inakitulo yung teraramida kiji kusina mi. Anya kamutan laray? Apay abag kaong ugat kasiglat. Kanayon na sikat ti masabat ko riti parangan. Igagagaram sa mo tanyag sabat ta. Nairanra na laang siglat. Papanamaya? Nagkapuwag ka jay ilay siglat. Anya tinaramid mo jay ilay? Apa ikaw ba ngay bagakin ka siglat?
Secret meten Maminsan pa masabat ka dito'y parangan. Danugan ka. Ayos, narang. Anya ti ayos, anak ko. Dandanin na talaga, narang. Naglakagayam ti agarmi ti babae. Ha? Mga asawa aktaw, narang. Ibagayaw kadagiti kakapagyan tayo. Tadandani akong mga asawa. Di nakapela sinumbatan ni Jana. Ibagbaghamon ti kasta. Marikrik nak, narang. Talaga akayat nak ni Jana. Nagpagkat ti panangkit-kita na kanyak. Aya? Wana nang, idimbagakin kwa na tayo labyaw. Imisan, kan kinitanak itinasamay. Aw? Siguradaw, nga inton bigat nga sa sarungkar kumanain. Sung batan nan tayat kau. Ay kat, very good. Ano kasta, tanay? Nagadaon ti naramaw. Ngamawa na pulos tinang sungbat kan ka, anak ko. Oh, nanang. Natairak ka din, oh? Ana, ay una yan. Nagsikil mo tanday tabuok mo. Ingkabil mo sama amin ng agil, tita. Una nang, jak kayat ama kusaw ti buok kaw. Kabayatan ti panagnak ama pa ni Jibalay da tatadamasaw. Ay patsyag, sumbatan nakitan ni Jana. Nala, good luck nga rod, anak ko, ah. Agyamanak, nanang. Agdalus ka diti balay, nanang. Apay ngagdalusak. Gaputa iyawid kon dito ni Jana, kalpasan na sungbatan na tayat kaw. Nay, itaman pa'y ajak na sabat ni Larry dito'y paraangan. Nasaya at may tapasalsalilaan tayo dya tao. Asit gakon dita balay da tatadamasaw. Mailiwa ko na makakita manan kini Jana. Ay, karting-aktimag na. Asinaw ti umay mo pasyaran, Siglat. Ni Jana, tatadamasaw. Awanan ni Jana dito'y balay, Siglat. Anya ti kayat yung asawon niya awanan ni Jana, tata. Rimwarda iti kaayan-ayat na. Dan kayan-ayat ni Jana, tata damasaw? Asinaw? Nilarey. Anya? Kayan-ayat ni Larry ni Jana, tata? Kaano pa'y? Iti kalma na sinungbatan ni Jana ti ayat ni Larey. Anya? Noodi ka ang Siglat. Adun adaras nga may ka dito'y balay. Nyong pulos adi mo pa'y naibagat ayat mo kin ni Jana. Anya? Sana mabalay na. Kalalaing ni Larey, taam mo na nga ibagat ayat na. Iswala jay, napandan nag-daytime. Inatiw na kan ni Larey, barok. Isan! Diyak maglon na ito! Permi ababawek itiday tagundaway manang biyanag. Mabainak ngamin amang ibaga nga ay ayatak ni Jana. Iso na udin ti panagbabawek, gaputeng kalaysan ni Larry ni Jana. Awan ti sabala pabasulak, nusaan at ibagay. Ammo kitan daramidag. Ibagakton ti ayat ko, iti babae apagdatunak. Alakastan, to'y pagayam mo, Siglat. Hanyangay, naunaan kalaka nga rodan, Siglat. Sapay Siglat, tinagam mo, upusit na magti, aramid mo tanakapoy ka mga agaram baraw. Hanyangay, inunaan na kalaka nga rodan. Nala, lalaingam ton no sumaranaw.
Bueno, papagayam, di tan tinagpatinggan, di pakasaritaan, ni pagayam sigla. Dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring. Eli Palacio. Agiyaman kami, itingkay panagdengay. Naimbag nga orasyo papagayam. Di pa kasaritaan nga intay drama ita kat naggapo ka ni pagayam tayo naglingad itinagan a July. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Biyanan, may papan kadag iti dadakkel me iti asawak ti kayat ko apay drama kan ka. Agpada abalo dag iti dadakkel me ken nila kay ko. Ka nagpada kami matiti asawak abugbog tong nga anak. Rogyak nga ruden ti agsalaysay. Anyat si Dayaw anak kao. Bulalo tatang, mangang kayaw, ingkagkalungan ni si kusina. Alaman nga rod anak kao. Tanay, jak pa'y nangan. Awan mo't nga min naimas amasida. Mga anak nga rod beet anak kao. Aywan, pakibagayon tuman kan ni Garet. Taisun to timang patanggad kanya kinto naganaka. Padasik to nga ibaga ano kayat na anak kao. Manukano ay ti swildok tatang. Jak amo ah. Di namat imbaga. Nawan swildok sanang. Madamat lata siguro ito da asweldom ah. Basit la siguro, anak ko. Aha, nubasit tumalang, sanay. Tulong mo na kapsat mo, garay. Bayaran dak tangdanan dak, ngumnawan tangdang ko. Sumapol na lang natin sa bala kadwada. Ninanangin ataya banta. Nusan amasangon ti kapsat mo ti umay mangkadwakin ka, July. Wanan tapno saan kang aglangan iti trabaho. Tasayang mo ti maaldawam, Joren. Sige nga raud baka. Isupay ti matgada. Wadan to ikatag tayo ti masapsapol ti anak ta. Wan lakay. Sige nga raud. Inagtusukunan ni nanang iti balay da. Naganakan na yan ni July, anak ko. Saan pa, nanang? Ngam dandanayin. Nasaysayat mo't lang no adda kayo ni balay. Sakbay ti palagpas ngay na. Sige nga raw, tayo sa gana dagiti balonag. Paduyo lang talain nyo. Ay na, ado ti tugot ko. Toothbrush ka namin nun. Alangan mo ta makitutbrasak kas kada makisabonak kada kayaw. Saan na? Masapol nga dabukod ko nga usar. Ket gumatang kayo to iti sa bali na. Ay saan na? Sayang mo dagiti gamit ko dito. Ang mga nag-expire. Sayang! Day, nagtakal mo ta si Kugmon July. Singin sa mati kargarayta. Sana nang may salaan. Ay, nalukmag siguro nga ubing dayta. Nalungpo nga ubing. Umamanto dayta. Ha? Nalungpo nga min ni Juray ni di ubing. Nagparega ta ka nang ipas ngay kang kwana iday. Ta, naglukmag. Kandakal nga ubing iday. Ay, sapay kumata karuproban to ni Joren tapo ko. Tawidon na kumat tinatangos ngagong na. Kandagiti napupongay ngagong na. Ay, sigurado agwapon to tapo ko. No tiyanag ko ti karuproban na. Ha? Akay, kasanaw. Saan ka pa nga ganak, July? Medyo agsikal-sikal nga rodan no daduman, nanang. Ay, ikat, ag-exercise ka nga min na. Magna ka, tapno makanak ka, tanay. Ang mga numaubar dyan na si Kugmaw. Kasi matyapo ka. July, anak ko. Nakayaw. Sana nakatrang ka na tatang. Lukatan nyo latan.
Day, apay anak ka? Nakarupangit ka. Ay, makan anak kan? Dandanin samot ten tatang. Kat ipandakan ni ospital Saan pa'y? Sagpaminsan pa'y mutlat pa nagsakit na. Paliiwam Ay, uwan. Pudno apag na idin yun dito'y balayaw ni abalayan sulita. Uwan tatang, tapno damang patanggad to kanyak. Dito yan ngag na ay anak ka. Agnaad dito yan aging ka pumigsaak. Anya? Ay, awan Dumakkel ti gastusin nyo no agnaidin dito'y nabalayan. Mangirarit Shhh, tangiwat niyo. Kababain. Kahit silduan yaw, manong ti sildo na. Diyak amo ka ni Joren tay sumit at trabaho na. Amo yung mga housewife aklang ita. No, silduan na. Ay, isak lang inusan. Di garek nga ating ba? Halan, garek. Mapan ka na balay damanang mau, tapno si ka ti silduan da. Papacumay. Udet ti may sakikit ti sakayaw no silduan da. Anya tambong ngay? Masadutak. Busy Busy Awan mat araramidam dito balay. Dahil tala agkokokaw kas kada agkilkilay tararamidan. Nagrigat to pa'y taguskus ti ko. Kinurag parot tibok ti kili-kili. Nagrigat. Mapan kagideng. Ay na, apay aya pilitin dak. Dakaw na ti mapan no kayat yaw. Nanang, agsikalan ti tiyan ko. Mapantayo ni ti ospital. Ay na, baka kung kunana lang. Nasakit o na yan nanang. Kahit, ayan ni tatang mo nga, itay so kumati mga lalay kang ka. Aya ba maatay so ti mga lalay kang ka? Nakapsuta, di ka kabalan nga lalayan. Indon matumbata. Pagkiayab yun lang arudan ni tatang nanang. Ay, kaawaga mo na! Awan cellphone na nanang. Inawagak ni ading kong umawam mo ti balay ti kapsat ko. Ay, sinalbag na kita kapamilyam. Di na ka mo tulungan. Nanang. Sige, mabitla nga rutag si Arakpay. Kanagdigusakpay. Oresan kayo kuman nga agdigos nanang. Agsukat kayo latan. Ay, sana! Kababain! Sana kanero marumrom wara ng pop. Sapay ospital niya papananta. Agdigusak. Kandalusak tupay dagiti kokok tanarogek. Kan galgalag pay gayam tay murang ko tanay. Yak nakalabay di kalman. Ay na, nagtarkat na po ko na ya. Karuprupa ni daddy na. Nagtangos ti agong na. Nan! Kita ikmamat ti apo ka. Hirimwar gaya man. Ay, nan, kita ikmanmat abalay. Ay, di mo mat sang awan na tanay. Di kan sapa nagtop brass. Abalayan ulibiyaw. Ay. Kan di ka unay umasidag tanay. Sensitive tagong dagiti baby. Ang mga nagsakit ti tiyandan no makalang abday tinabang nagdigos akmat. Kahit asino nga rin nabang mga angot ko nga Ay, sana siya. Nan, kita mamatiro pati apo ko kabalayan. Di ka nga rin una umasidag. Umatayo ka basik. Uwen ka day. Antay ta. Dayta, kita amon. Wow! Ay nagtaar! Ay karupro pagyama! Ni Joren nga anak ko ti karupropa na! Siyak nga raw! Ni Joren nga rod! Di mo ipapilay! Adabas-bastos ni katugangan, Jole! Apay, tatang? Ibagbaga na kat adya kagdigdigosan. Anya? Nauyaw dya katugangam. Dya kurso na dati style na. Kan ipaidam na dya pokak. Di na pa'y kayat niya pasublat. Ti kayat na isolaang timang saksaklot. Ala, baybayan yun. Aguli magkayulatan.
Tapno awan rumso asaan nyo pag kinaawatan. Ayawan na! Agruam ano ba'y aklatan? Iso ka ti agari-ari dito yan. Naglaingan. Tatang, awawatan nyo latan ni abalayan nyo. Kasday na siguro talaga. Masurunak! Ay, wine. Anyat si Dayaw. Sinabawan na karnet manok a native, tatang. Aya, kahit nangan kayaon. Saan pa ya? Dito'y kay amanganan tagigidan tayon amangan, tatang. Halaman niya raw, tanay. Awan masiday jay balay. Kan ag nag-idak pala dito'y balayaw. Tay isupay ti maitulong ko kin ka, anak kaw. Aginaw kamat. Abalayan Oliviaw, tasyak tinaglotaw. Sikan tanagwalisak itay. Sinsinan mo ti winalisam. Aginaw kamat tapno may karom tinagadwa kang kanam. Sika trabaho mo dito. Anyat serbi na masusilduan ka. No di kag trabaho. Nagko na nga da swildok. Adaya! Allowance ko lang, tititad tiyanak ko. Manaw? 6,000 lang. Allowance ko lang, dayta, iti makabulan. Sana sweldo. Aniya? Agasim nga dita sweldom? Allowance ko naklang arudan. Sana sweldo, di ka makawawat. Di nagbugkawan Aglablabos kan sulita. Gaputa gululi magkaklaan, agruam kamatan nga aghero-hero dito'y balay tanak ka. Kat, balay tanak ko na ito'y Mike. Balay ni Julay. Balay ni Joren. Tatang! Sutaydan! Di kay kumaga pa. Nakaturog ta po ko yung. Iso di kay kumana ariwawa. Sika tinagusari jay sa bungkaw, abalayan Oliviaw. Nay, anya sabon? Agin di ka pailaan. Di orange siya sabon. Jakam mo Jak mo't inususar. Nabasbasa mat. Kajak mo't inususar. Apa nabasa? Pinagilaw. Sabon mo dito, ba mau? Ay, saan? Nagsabsabunak ay ato agiloak. Di ka man nagpabasol no saan mo nakita? Kahit, jay sagay-say ko nga yapeng. Apa kabobo kiti poraw, inusar mau. Ay, saan nagagsag-sagay-say? Ulbon. Si kalat at daoban na dito ilibak mo ba ilay? Ay, gumatang ka nga miniti gamit mo. Sana dahi ta makius-usar ta mong aramidan. Tapnam mo man niya. Di mayak dito, binalon ko amin na gamit ko dito. Iso nga dabokod ko gamit. Pati toothpaste ko, nalokatan. Kanya kutsara, kanta sa kabinalon ko, nausar. Sika siguro tinangusar. Saan nga raw? Sardangan nakapagpabasulin Tamangan no makaaramid ang iti sana na sayat. Julay, bakit? Kanayon mo niya agapad na halang kantatang. Huwag nga ron. Kas dala ubing. Nagbasit aba nagtipagsinsin no banganda. Italang agkabalay da. Saan damot gayam nagkadutdutan. Huwag nga ron Nagnaadmot nga mina ni tatang diti balay. Kat, bayam kayat na mo tagnaad ditaw. Huwag naangam ka na yung damo nga ron nga agapak ni nanang mo. Mas daawak nga ron. Nagbasit aba nagtisanda pag kinkinawatan. Kasla mortal enemy da. Bakay? Day, apa nga inruar mo ni Bebe? Sulita? Napudot ijaunag. Ipaidak diti papag tapno mapreskuan. Anya? Nagida ka diti papag. Apu ko, kwan. Naday ta. Agabay ta tagida akmat Ay na. Naglongpaw nga ubeng ti apo ko ka. Abayin ka mamait, apo ko. Wen? Ay, di ka una umasidag ni balong ta mga numagatlan. Ay, nagloko kan, abalayan sulit, ha? Anyat pagkitkitam kanyak? Sa bawel? Basta di mo sagsagay dan tikodil na. Por sigurado lang. Hindi ka man nagidda dita, bumangong ka. Amo man na kay dak dita, abay nagidda ka mo dita. Si kaya ti abayan?
Tuy apokok mat Ha? Kan awan karbangam amang parit kanyak. Ta apokok mat ni balong. Anak ko tinala. Nan, dumandan ka kiday. Ta abayan ta ni balong. At damat karbangak amang abay kan kwara. Nay, imbag man ta nakalagip kayo, nagaway tatang? Umay ko alaan, dagiti da dumakaw iskaw. Nay, papanan nyo aya? Ag permanente akaw na balay damanang mau. Ija iti pag naedak itag nanayon. Anya, tapay mo't ngay. Basta, awirak di apo kaw. Yag mo man mat ni balong nga apo kaw. Ay saan? Naangpap ka. Ang mga nagsakit tiyagong ni Balong numakalang abitin na bangi. Anya? Kadigdigos ka? Wen, ngam naangpap ka lata, takasano di ka mga may nagsabsabaw. Dumadan ka nga raw. Ay, apay manan. Nagilad dito indayon. Kanam mo man nakasaklot ni baby kanyak, padandanan na. Dumandan ka! Naglawa dito indayon. Dandan, tabayak mo't ni baby. Anya? Anya kaya mau? Ipasaklot mo ni baby when no umabayak ka na kaya? Nala, umabay ka latan. Diyak kaya't nga ipasaklot ya pokok keng ka, Oliviaw. Joren lakay, pusutan tansan ni baby. Uray tan na surok mo tan na makatawid na. Sayang tigatas mo, no puso timaon. At dakamat la dito'y balay bakit? Ay kwa, kaya't ko tagtrabaho manan. Agsubli akit isigo da trabaho. Anya? Tutal, adadatatang kananang ang mga awirita nakta. Gundawayak ti kaadada. Magamuka bakit? No siya klama isa, kapailan kayo matasuportaran. Isang nga oray saan ka kuman nagtrabaho. Please, palubusan na ko mangagtrabaho, lakay. Kaya't ka nga rod atulungan. Alang nga rod. Sikat ti makamaw, July. Siyak ti mangkaidakan ni Balong, tapos utendan. Siyak ti mangkaida, ta siyak ti lulaw. Siyak matilula, dakdakkel ti karbangak, talulak. Tamok tararamidak, angam si Kadi mamaw. Anya saan? Kat no siyak ti nang pusot kin ni Juren. Aha? Basta siyak ti mang puso, ti tapokok. Ta ipilit na. Mala. Duwata nga rudan, abalayan sulita. Anya? Ay, agdigos ka nga ron ha. Tapno sana may stress tagong ni baby. Mapising sa matin ni Balong. Nay, apay ngay mabay ka kanya, Kulibiaw. Agraraman? Katno dito iti talaga nga yan ti idak itay. Sika ati mabay kanya. Agraraman? Idan niya ga po nga umabayak kang ka, agrarapit. Diyak mo Ni Balong siguro ati malis iti dana. Nagtenggaan tamot itay. Ngam na ipaigid matang. Nala, agtimpla ka nga roda ni tigatas ni Balong. Sika tasyak ti mangisalakin kwa na. Ay saan? Di mo'y gaman, taba ka may badam. Sikan tagtimpla, iti suswan na. Tatang, anda bisita. Ha? Labiwa talaga, sumita. Agin narakop kayo? Nanang? Tatang? Ket, anyat mabalintangay. Noon na-develop dan iti tunggal may isa. Awan dakes na, bakit? Anya nga awan, kababain. Anya langan ti sawan dagiti tao. Apay aya problema ti sawan dagiti tao, Julay.
Ha? Awan man nga men. Ay, awan bibiyang may ngauran niya ti sa wanda. Awan matsagsagasaan may. Nanang. Kan may siya, naka-apply kamin iti papel may. Agkasar kamin. Uray, simple lakalay siya. Nabayag matan nga inaw-awir may ti anakyaw. Iso agastusan nyo ti kalay sa may, anya. Ha?